Romanian national nga gisikop tungod sa ATM skimming posibleng ma-deport. Ania ang detalye. Romanian national nga naaresto sa paggamit og reward cards aron pagkuha og kwarta sa ATM machines posibleng ma-deport sa Romania. Si Superintendent Romeo Santander, hepe sa Cebu Intelligence Bureau sa Cebu City Police Office, nga nakig-coordinate sila karon sa Romanian Embassy alang sa kaso ni George Adelan Stretko. Kasong violation sa Republic Act 8484 kun Law on Access Devices sama sa credit cards ang gipasaka batok kang Stretko sa Cebu City Prosecutor's Office kagahapon. Matud pa ni Santander nga ang kahuyang sa internet banking sa Pilipinas usa sa rason nga vulnerable sa international online fraud syndicates ang nasod. The Philippines is one of the countries weakest, the weakest when it comes to security on IT, something nga na. Sa mga machines nga na sa bank transaction ba. Pili kayo sa stricto. Muna yung dimension. Ma'am. And then, naapot siya nagit sila insider nga gikat sa bank na mamuhack sa mga feed sa mga information. Aduna nay coordination ang kapulisan ug ang Bangko Sentral ng Pilipinas mahitungod sa maong kaso.